Oh, malamatan. Placing ta, ah. Gay, shoot mo. Naman, mati na mugshot ata. Sayang nga din. Nandiyo lang pamigsaan na ata. Wah! Oh, tagal. Basta si Nilatan. Ibulsangan. Placing ka. Kami kamaon. Ika daw, huwag na live. Ang pagpulisingan na. Kami kamaon. Nagkara-apik, tamirti ito. Tagari kayo, pag tinimuhong ka doon walay. Ala, badjat! Tinambay, tira mo. Tanong masaya ka mga mabak. Bandaak para kanyang. Bago aday, kabigot pa yan. Badam talaga? Bang lote pira mo. Bang. Kasunungan, nabak ka manan. Oh, may sabay? Kaya tinanjo, galing ka talaga, di ka kaya. Siyempre. Wala man pati yung makalabang ko. Okay. Aba, takkalay sa bunga ng giant eh. Kalak mo eh. Bunga natin bugnay na eh, kasi ako pa na loob. Ano na? Ano tatawag ta? Bugnay. Bugnay bata? Din, Oh! medyo lumagbaga din eh. May mas mata? May talsib na ata. Mga raw, diyan panaraman na ni kasakay. Piniraman ng praw. Oh, jakayat. Hindi makalaso na ta? Okay, raman naman. Oh, jakayat ta, muna ka ah. Ay, talsib. Ayun Ay, na. lumagbaga. Di nga to eh. Yeah! May mas payata na sa may tatanong, di umisip kulay na. Bugnay ba titawag to? Hey, jakayat. Mati na eh, lumablabagan na eh. Ati man nga rin na eh. Kanaman. Medyo may tata, madilaw na yung mata. Kanaman. Talsib. Yo. Nandres ba kata na eh? Taklabak kung bagsibol kanya daw. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Yo. Nandres ba kata na eh? Taklabak kung bagsibol kanya daw. May ulo kasulit kanya daw. Sige. Awisin ta sudat tukon tao. Kaya wisin ta. Nandres ba? Pagkataw eh! Napiram. Dao. Ilapan tama nata. Sigurado mga pagta. Sige, makabawi kanya daw. Mapay din sa'yo. Ang problema, ma'am. Awan. Pull tayo ah. Pull. Hoy, makawalis ni paraangan na. Pull ta ka na. Kailan ako bumawi kanya yo. Dakalaban na bidim si kanya yo ka na. Dakar ta. Da. Kung sa 1,000 kwartak tao eh. 500 ka na. Oh, sige. 1,500. Ano, kasunod ayam tayo? Sige, tuon tao. Nandiyo tayo pang bataw. Okay. Sige. Oh, kasi. Sige. Kasim ka na. 1.5. Kailangan mo lang makabawi kanya yo eh. Lalay yung mabak. Pagkatang ko pati gatas tubing ko ato. Uy, hindi ka madanagan. Oh, 1,500. Sigurado tatendim say. Huwag tala makusay. Tayo mo kayo nakaaro kini ngo duwa. Okay. Lalay nga. Okay, Bikrat. Mati, nga na tao. Pinasadagin tinay. Ta. Laban kon pati bisag radyo balay na. Isa grad. Oh! Oh, sige na Taon tao. sa akon. Okay. Balay maadyan. Kisakti pang-arang ito barangay nga ito. Oh. White. Okay. White. Tuko kayo, nawanan yung unti yung naman yun. Apa isi ka malan? Aja, Sige, sato ma. Aksaya madisuna. Hindi ah. Sige. Itirag. Lalengaw. Atin na tayo. Kabibrik na damdaman to no kwa, makaisot. Simulang. Hoy. Mabak ka. Tira. Sige. Isa ba na ba? Sigurado ate. Sigurado ate pagkatang tabagan mo tublay. Tumarang ka lang. Di lang sa mo tumiran. Oo. Oy! Hoy, RJ Dabutan. Oh, tumira kayo. Sino tumira kanya yaw? Sikan. Sige ka lang, nagalas ka. Sige ka lang, dalalay nga. Isa ba na makasupot ako to yan. Namupay tira. Tutok mo lang, taas mo sa maroon. Badi ah, sugda ang kita ah. Nay masidata ya dem say. Basta damay show. Yeah. Patay tayo dyan. Oh, sika. Sika mat ka tira lang. Garot. Kumbinaom. Gay. Kumbina 2,000. Ay, pinong pa. Ay, tsaka Bayad, pala. dapat- Oh, bayad kayo, bayad. Ayos lang. Bayad kayo. Arta.
Di tabutan, di Hindi misay. mo tayo, duwa tabutan. Alay mo, Permis mo. Nakaya. Sikan kay Balog. Okay, taran. Oy, oy, oy. Mana. Hoy, Nagunggon, nagunggon, napi. Natinag, nagunggon. Amo mo nagunggon. Pansunshot. Kasi kaya ano eh. Kasi kayo ano, yung mati kayo banya. Alay yung baka. Pagkatang-gatos silbing ka. Paano namin yaw? Abay sila mulatan. Paspasar mo na dyan. Ayun niya. Wala, dapat. Oh, disqualified dan. Tapos suna jay. Isubliyaw. Sublim. Sikan jaw. Oh, awan tigil musitan di ka Oy, tanan, Kanto kami katira. Isa pa, iwar mo lang na. Hindi kami tama dyan, natay. Atan. Okay. Shit ko gito yan. Ibu sa maun. Pigsa mo tira maun. Oy, placing. Oy! Placing. Oy! Placing. Mira ka may! Tamaganasa mo isang aribo. Pahit kayo man ta. Nagsasangar kayo. Tanay, parang wala mga di ko ano. Nagbalimay. No, kasano! Oy, Okay, bayad! Bayad. Nyami aja. Nyami. Siyak tumira. Ate, wait, panahan. Sa kasag kabel. Bakta nga, Rob. Nek. Ini, apay. Oh, batsyat. Kapagamin, nakabaybay. Sa marano, Imbis. Laleng umot ah! Imbis mga abag ang pamumutidor. Pisak kaya dyan, baka ni baka dyan. Kuling mga tibakay. Talay mo. Siya mo ta. Apay, pabaliktad. Madati na house da. Apay, si kaman tumira. Sa man kuman ay. Iway, masyat naman na yun. Isa ba? Hindi tumibot. Tira kantong kami nga tira. Okay, sa mga matira kami nga matira. Lako, nililakas dyan ba kung Oh, natin? mabait kayo. Oo! O, dyan pang bite mo eh. O, toy. Alangan si Pasalo si siya tumira. Data. Amo mo tira. Oy, nagmetitira dan. Placing. Tal-talo may bagi dan. Hindi ka adam sa paggatang ta si Dan ah. Good. Sige Yan. mo. Laleng mo Paano ah. tiran? Imbis nga makabawi ka, wanay. Nagtayo mo na eh. Uy, intapiktos na oh. Ta, size. Sigurado ka ta. Oh, narigata nakatiga. Apay, puno nakapagkak magitikan niya ta. Oh, bachat. Blessing. O, sika. Lipas ka. Gay, lipas mo maun. Weh. Una yan. Saksak. Ay, sakpay. Laleng mo ta. Kanyayo lang tatako kanya may matin ah. Nagkiri ka mo rin kumpina. Sige, diretso mo latatan. Pero, karga ato niya. Oy, karga baterya. Nay, apay kas tayo mo titira mo. Tutok. Gay, amot ala na tatros din eh. Magsam lang. Api sika oh. Api suna. Tira, layo, may salangan na. Tira mata. Pisok mo atan. Ay, masay. Sika. Nilas mo. Laleng dumot tayo. Sige, lagi nga. Din na oh. Jai. Kawan. Oh. Ops! Oy! Ibagam sa pagkita mo yung mga day. Apay, kas Jai. Sa tira mo. Ay! Tutok! Din na. Pagsutan niyaw. Ti anay, sure ball. Nata alaka di kan. Please, 1.5 pati. Las bulatan yun. Abanyam. Hindi kayo nagulaw. Kararagam. Tablay ka to, yung garaw-garawin nyo. Maday. Bak, laring umanay. Man. Bulsa ka tiyo. Kasana ate. Maday! Niya ka matutili. Isagat mo tayo, sagat mo. Placing ta, placing. Moy, ni isagat mo. Sige. Apay, ta kasi plinisingan. Kun ang gani nagdakot tapos tana, di mo laleng. Oy! Pagalam. Abot ah. Alang Di na urban tao. Apay, bagbalain basta may shop. Gay road. Kasana wala nata. Oy, oh, Bops. Sikamoy. Tanatan, taon na bu na. Moy, tanong pa lang. Panguday. Una. Batang datang, may sa ating bata. Si Kanto, ibos ko ibos. Oh, nag-shout. Chamba. Oy! Natin, Mga ba? Jay. Bagsakan lang yata. Oy. Isa ba? Oy, nyo, kuha ko ibagbagam. Placing pa ito yun. Suuratan. Oh, sikamoy. Sorry. Sika. Mission mo pa yan. Mission mo pa yan. Oh, sigurado atan. Nene. Isa ba? Napasubo sa ribo ka. Alantan. Oo, mabadchat ka ko ma. Naggaraw mga to eh. Oy, nala ibulsa mo. Busakan? Balay! Sublay! Sayang ang tira, nagbadrang. Sublay! Suli ah. Apa sublay? Sublay ah! Apay! Apay Di balay! di ah, balin jay. Oo, tani. Sino Ako tumira? nagatid dog. Oh, sakboy! Suna? Ano? Siya ka, boy! Sige. Jai! Jai? Boy! Sayang ang dimsay. Ijing man eh! Oy.
Siya. Oh, malamatan. Placing ta, ah. Gay, shoot mo. Awan, matinamog shoot ata. Sayang nga din. Nandiyo lang pamigsaan na ata. Wah! Oh, takan. Ay, takan. Basta si Tiyan. Niliyatan mo. Alam mo, ibulsangan. Ba, placing ka. Kami kamaon. Hindi ka daw, live. Ang pagpulisingan na. Kami kamaon. Nagkaraapik, tumirti ito. Tagari kayo, pag tinimuhong na itong walay. Ala. Badjat! Mada! Kaya ba na dyan? Nasarak mo aja. Wala, oh. 1.5. Dami piram ta. Oh, kanyang isang ribu Sila niya. dapat piram. Pagkulutan mo na, mga Pagulutan pay-pay. ako na ilaban mo kami na piram mo. Oh, manaw.